ang inyong doktrina ang nag-usab sa Saturday, ang Catholic Church. Gibalhin nga tos Domingo. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Tungod kay ang Catholic Church nagbalhin sa pagkabalaan sa Sabado ngadtos Domingo. Giangkon sa ilang simbahan nga sila'y nagbalhin dili si Jesus Christ. Ang question, pwede ba i-transfer sa simbahang Katolika ang solemnidad sa pagsaulog sa adlaw ipapahulay ngadto sa adlaw Domingo nga maunang adlaw sa Ginoo? So kini mga higalog maigsuon uban ko ninyo sa paghatag og gamayng reaksyon ug pagpaklaro mahitungod sa argumento sa tong higala nga pastoy sa Seventh-day Adventist, pastoy and defensor sa pagtuo sa Iglesia Adventista de la Septimo Dia. So kini nga tawag ini nga punto ato ang tagaan og pagklaro ug naabay otoridad ang Iglesia Katolika Apostolika Romana sa pag-transfer o sa pag-substitute sa gitawag og solemnity sa Sabbath day paadto dito sa gitawag og solemnity sa Lord's Day. Remember, kung mayingon tag transferred the solemnity, ang buti pasabot di kasaulugan, ang celebration, kung baga. Nga naman, tungod sa hinungdan, nga ang simbahang Katolika, dili siya mao ang Judaism. So kung new religion, new set of worship, or new day of worship ang kinahanglan i-implement. Pero ang point, ang moral principle that the word worship wala matanggal sa Iglesia Katolika Apostolika Romana o wala giusab sa Iglesia Apostolika Romana. So, kung mayong taog tawag ining Sabbath, so nagapunting ka na sa gitawag og worship. Pero ang gitawag og approach is duha ang approaches or implementation. Number one is na ay gitawag og Jewish implementation na apoy gitawag og Christian implementation. So kanang duha ka gitawag og implementation is kinahanglan makabalo ta. Ngano kung di ta makabalo, magpataka lang ta og yawit and at the same time posible nga ato ang giyawitan, ang ato ang giistoryahan wa kabaho mahitungod sa gitong pagtuo, mailad aning atong mga higala nga mga dili Katoliko. So karon, sa Jewish worship, ang ilahang gitawag og Sabbath day is seventh day nga natunong sa ato ang kalendaryo og Saturday. Saturday or sa Spanish, actually ang word manggod nga Saturday from the Latin word Dies Saturni. Pasabot adlaw ni Saturno. Mabitaw sa Spanish, ang translation niya sa Sabbath day, dili tawag ining Dies Saturno or sa Latin na. Dili Dies Saturno, kung dili Sabado. Ang buti pasabot that refers to the Sabbath. So kanang word nga Sabbath, general term na, ang buti pasabot day of rest or complete rest. Nga naman kay gi-consecrate nimo ang imong adlaw to worship God. Sa karon, kining maong gitawag og Sabbath, kung ato ang tawag ang tan-awon, pinakaunang nag-implement ni ining maong balaod sa Sabbath ang mga Hudyo. Kasi naman ang gitagaan sa Ginoong Dios ni anang maong subuah. Og dili nato na ikalimod, og dili na ikasupak si bisan kinsang mga relihiyon sa tibuok kalibutan para sa gitawag mga Hudyo. So the implementation of the law given by God, naa sila'y tawag anang correct interpretation subay sa ilahang gawi o subay sa ilang kultura o tradisyon sa pag-implement ni anang maong gitawag og balaura. So, in what way po ba ang tawag anang ilang implementation? Tungod kay naulipon sila sa Egypt for 430 years, so ang gipili nila nga adlaw sa pagpahulay, mauning adlaw ikapito, kay magsugod ang ilang work sa first day of the week. So kanang first day of the week, equivalent na sa ato ang kalendaryo og Domingo. So, kay ang counting of days manggod, biblical counting of days in terms of pagkaplag sa adlaw igpapahulay para sa mga Hudyo, kung anus sila nagsugod sa ilang pagtrabaho, mauto ang ilahang sugod sa counting of days.
So mo na kung tan-aw na to ang first day of the week nga mautong ilang pagsugod sa pagtrabaho ang ika-7th day ana takdo sa tong kalendaryo og Saturday. Mauna ang sa mga Hudyo mo na ang Biblia nagsulti tawag ining Sabbath day is the Jewish day of worship. So mauna ang kung sa kuan pa ba part sa ceremonial law na kung diin pwede siyang tawag ining ma-amend kung baga. Pwede siyang mausab, pwedeng ma-amend sa competent authority. Okay, sa man ang competent authority to change the law of the Sabbath, ang Diyos. Di ba? Supak din na. Supak. Ang Diyos ang naay competent authority to change the law of the Sabbath. Siyang naay authority ni Ana. So, karon kung ang Diyos ang naay authority to change the law of the Sabbath, question, ang simbahang Katolika ba naa ba siya otoridad? Mo man na ang tawagan lang ilahang question na makaingon sila nga ang simbahang Katolika nagbuot-buot. No. Ngano man, kabantay mo sa kaso sa ato ang Ginoong Jesucristo, ang kaso niya atubangan sa hukmanan sa mga Hudyo, blasphemy. Nganong blasphemy man? Tungod kay nakasabot og nakita og dadunggan sa mga Hudyo nga si Kristo iyahang giusab or ginausab ang balaod na giniimplementar sa gitawag og ilahang gobyerno kaniadto, particularly pud usab sa ilang relihiyon. Muna blasphemy ngano man kay ang faith mangud sa mga Hudyo, the only person nga maka-amend sa gitawag og balaod ang Dios ra. Si Kristo nag-amend sa balaod, especially sa pagtuman sa adlawng igpapahulay. Ngano man kay ang Kristo dili subject sa adlawng igpapahulay mo. Bato giingon niya San Marcos kapitulo 2 bersikulo 27 hangtod 28. Ako ang Ginoo sa adlawng igpapahulay. Dili siya subject sa adlawng igpapahulay. So siya ang magbuot sa adlawng igpapahulay. So therefore, iyahang giangkon or iyahang gipresentar nga naa siya authority to amend the law of the Sabbath. Karon kay naa man siya authority to amend the law of the Sabbath. Asa man ang tawag gikan ng iyang otoridara? Kana nga maong authority gikan na sa iyang amahan kay siya Dios man, di ba? Gikan sa iyang amahan ug kana nga authority why si bisan kinsang gitawag og makasupak. Mabato kung nato ang basahon ang balaang kasulatan, ang napulo kasugo, gihimong duha. Higugma ang Diyos, labaw sa tanan, sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, ug higugma ang imong isig katao, sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. So, kana pagpadayag nga iyang giamend ang 10 Commandments. Nagpabilin ang 10 Commandments, pero iyahang gitawag o giamend. Mga higmigo na to nga mga member sa Seventh-day Adventist, grabe nagwal, kinawala na daw kuno ang word ng Sabbath day dito sa tawag ng Decalogue 10 Commandments. Wala lagi question si Kristo nga ang napul og himong duha. Di ba? Nya dito sa duha wala kay makita dito nga adlaw ipapahulay. So buti pasabot si Kristo ana ay katungod sa pag-amend. Wala niya gibungkag ang balaod pero iyahang gitawag og gi-amend subay sa insakto ug tamang interpretation sa balaod nga gihatag sa Dios didto sa Israelita. Tama tong ingon ni Kristo nga mianhi ako dili aron pagbungkag sa balaod kundi ang pagtuman niini. Buti pasabot ang pagfulfill niining maong balaura mo nang iyahang gi-amend o gitudluan ang mga Hudyo unsay tama ang implementation sa gisulti sa Dios sa balaod nga iyang gisulti sa 10 Commandments. So mao man na. So karon. So ang Dios ra ang makausab. Si Kristo kay Dios man, so siya ang gitawag og makausab. Siya ang naay authority to amend the law. Na naman kay siya ang responsableng naghatag ni anang maong sugua dito sa Old Testament pa. So siya ang naay authority to amend that law. So mao na kung tan-aw nato ang perfect amendment na gihatag ni Kristo sa maong balaod sa Old Testament man gud sa Exodus chapter 24 kung wala ko masayop. Exodus chapter 24 ang ilang tawag ining balaod gisilyuhan og dugo. Pag-abot pud usab sa Bagong Testamento, si Kristo nagsilyo sa dugo. Nagsilyo sa pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Unsa may ang gisilyuhan kung wala siya gitawag og gi-amend? Di ba? Unsa may gisilyuhan ni Kristo sa iyang dugo kung wala siya gi-amend nga mga balaod? So gi-amend niya nga balaod pinaka number 1 kanang gitawag og balaod sa mga Hudyo sa adlaw igpapahulay sa pagsimba. Siya mismo ang perfect nga nagtuman sa adlaw igpapahulay
Nga naman, kay pag-abot ni anang adlaw ipapahulay, naa siya complete rest. Naa siya complete silence. Naa siya complete na paghilom. Naa ay kompletong kalinaw nga wa gyud siya gibuhat completely. Siya mismo nagtuman, nga naman, katong paglubong niya dito sa lubnganan, gilubong siya, di ba? Pagkasabado, gilubong siya. So, muuto ang tawag anang perfect nga pagtuman sa adlawng igpapahulay. So, therefore, dito pud nahuman ang balaod sa gitawag og mga Hudyo. Dito pud nahuman. Nga naman, kay gipakita niya nga mao ni ang perfect nga pagtuman sa balaod, complete rest. Complete rest. Pagkabanhaw niya pagka-Domingo, mao na tong panahona ang proclamation na kundiin ang mga apostol misimba kang Kristo anang adlawa. So karon, ang question manggod, asa nagikan ang authority sa simbahang Katolika to amend that law? Actually, dili ang simbahang Katolika ang nag-amend. Igo lang ang simbahang Katolika nagtuman sa gibuhat ni Kristo. Anong gigamit sa katisismo kining the Converse Catechism of Catholic Doctrine, that the Catholic Church transferred the solemnity of the Sabbath from Saturday to Sunday, nga naman tungod kay ang authority nga iyang gunitan dili iya. Pag may Catholic Church, mo na ang lawas ni Kristo, si Kristo mismo nga makita diha sa iyang gitawag og simbahan. O mamulong ng maong simbahan na si Kristo ang mamulong o namulong. Nga naman, Colossians chapter 1 verse 18, si Kristo ang ulo, ang iglesia mo iyahang gitawag og lawas. So, ang maong gitawag amendment pinaagi sa spiritual and visible head. Masigyon nga si Kristo at that time sa iyang gitong pagtudlo, gituman na. So katong act ni Kristo, mautoy act sa simbahan Katolika perfectly. Perfecto. Perfecto nga gitawag og action. So karon, siya man ang tawag ining maka-amend perfectly sa maong gitawag balaod. Kining maong authority to amend that law na bilong ni sa divine authority. And that divine authority, gihatag niya sa iyang simbahan. St. Matthew chapter 28, verse 17, hangtod sa gitawag og 20. Diba? Ang kagahom sa langit ug sa yuta, gihatag kanako. Maong ako nagapadala kaninyo. Lakaw kamo sa tanang katawan sa tibuok kalibutan, paghimo mog mga tinun-an, bautismo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. So makita na to, na kanang maong gitawag authority, iyang gitugyan sa iyang simbahan. May bataw iyang ubanan, di ba? St. Matthew chapter 28 verse 20, I will be with you always till the end of time. Ingon pa ni San Pablo, si Kristo ang ulo, ang iglesia maoy iyang gitawag lawas. So kung ang simbahan ang namulong, ang Kristo mo'y namulong anak. O tagaan ta magpanalitan ha, nga kung unsang aksyon simbahan, si Kristo yun ang tawag anang nitingog or direklamo. O katong pagpanglutos si San Pablo sa unang iglesia, o kisang mo naglutos, si San Pablo, kisa gilutos niya ang iglesia. Kisa nihilak, nga niingon, Saulo, nga nung gilutos mo ako, dili man ang iglesia, ang nihilak, ang Kristo man, nga naman kay ang iglesia connected. Connected niya mystically. Buti pasabot kung unsay isulti sa mong iglesia, gisulti na sa tuang Ginoong Hesukristo. Kay connected man kang Kristo ang iyang simbahan mystically, kung mamulong ang simbahan, namulong si Ginoong Hesukristo. Namulong ang simbahan by her divine authority. Mo ito nga magkatawag ko sa itong mga higala nga mga members sa gitawag og Seventh-day Adventist. Ang ilang gibasa lang katulang, why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Mo nagiingon diri. Diara po sila kutob. Ang sa ubos, by what authority did the church substitute Sunday for Saturday? So, buti pasabot, naghisgot nag-authority to implement the law of the Sabbath. So, unsa may iyang tawag ng otoridad? Kung itubag, dapat gibasa ni sa mga pastor sa Seventh-day Adventist. What the authority? The church substituted Sunday for Saturday by the plenitude of that divine power which Jesus Christ bestowed upon her.
Mo niya kung buot ipasabot. So ang simbahang Katolika naa siya divine authority, dili human authority. Kanang sa Seventh-day Adventist, human authority ng ila. Nga naman, kiwa man sila connection sa divine essence or divine Trinity. Wa man sila connection. Igitukod lang man sila ni Ellen G. White. Ang simbahang Katolika kay naay connection sa divine Trinity o sa Santissima Trinidad. So, buti pasabot, ang authority nga gi-implement sa Iglesia Katolika ang Diyos nung otoridad kay siya man ang iglesyang gitukod ni Kristo. So, ang unang ni-amend sa law of the Sabbath, ang naay authority si Kristo. O niya, ang Kristo ang simbahan usa. Ephesians chapter 5 verse 23 and Colossians chapter 1 verse 18. So, therefore, tama ang gitudlo sa katisismo nga ang Christian Church dili na magtawag ini magsunod sa Jewish implementation of the law of the Sabbath. Nga naman, bago naman siya. O niya, ang Jewish religion, it is a humanly established religion, not a divine institution. Ang Christian Church, usan ka divine institution, kasi Kristo man ang gatukod. Kay divine institution man siya, so therefore, naa siya divine authority. Kung naa siya divine authority, so therefore, naa siya kagahom, naa siya authority to amend, to implement the law of God, nga naman, kasi yaman ang gitukod ni Kristo o gitagaan sa authority sa tanan nga himuon concerning sa pagtuo o concerning sa pag-implement sa balaod na gihatag sa Dios, especially kining the law of the Sabbath. Again, ang simbahang Katolika paghatag niya balaod sa law o sa tawag ining pag-amend sa adlaw nga gitawag og Domingo, dili sakop ang Judaism. Kaya ang Judaism pabilin gina sila. So, kanang pag-amend niya refer na dito sa divine community nga mauning simbahang Katolika. Ang subject niya kadtong mga Katoliko. So therefore tama ra. Nga naman tungod kay naman siya divine power, naman siya divine authority. Kung baga. Pero di wala niya giapil ang mga Hudyo kay mao man na ang tawag anang ilahang tradition kung baga di nimo pwedeng gubaon. Kay ang ilahang tawag ining balaod gisilihan subay sa ilang tradition, subay sa ilang pagtuo. Pero ang simbahang Katolika, ang balaod, ang iyang kinabuhi subay kang Kristo ug sa kamatayon ni Kristo. Mao na ang ato ang gisunod ang Kristo ug ang gitudlo sa Iglesia Katolika. Again, ang simbahang Katoliko na ay katungod, na ay authority na mo implement sa law of the Sabbath nga naman tungod kay siya ang iglesyang gitungkod ni Kristo o si Kristo mismo nga Diyos ang naghatag og authority niya, divine power to interpret, to implement the law na gihatag niya. So mo na nga itong mga higala nga mga pastoy, pataka lang tawag yawit, pataka lang kutlo-kutlo sa tawag anang doktrina sa Iglesia Katolika nga wa kasabot sa ilahang gipang kutlo. Basa gani sabton pud gamay ha. Kung tawag ining mobasa, dili pwede nga mobasa ka lang nga walay sabot-sabot. So klaro na mga sir ha, ang Dios ang naay authority to implement or to amend the law na siya mismo ang naghatag. Si Kristo kay Dios man gi-amend niya ang balaod, mao nang tama sundon kanang maong gitawag og balaura. Unya kanang law of the Sabbath nga kaniadto sa mga Hudyo Sabado, sa mga Kristiyano Domingo, nga naman kay ang Kristo mao gid mismo ang nagbuot nga i-amend na og ang perfect amendment nga gibuhat niya kadtong iyang kamatayon. Ang unang adlaw mao ang bag-ong kinabuhi, bag-ong pagkatao sa tibuok katawhan sa Dios. Nga naman kay anang panahon na giluwas ni Kristo ang tanang mga tao pinaagi sa iyang kamatayon. Kutob na po sa mudawat niya katong perfection and sanctification. So after nga nabanhaw si Kristo katong conclusion sa iyang pagbatok sa sala, gisimba siya sa mga apostol adlaw Domingo o dili adlaw Sabado. Mo na mga Kristiyano kaniadto after sa pagsaka ni Kristo dito sa langit, di na ka makabasa sa balaang kasulatan nga nag-solemnize sila. Naghatag sila pagbalaan sa adlaw ipapahulay. Nga naman tungod sa hinungdan nga they are new creation. Ha? Usa sila ka bag-ong gitawag og binuhat subay sa kamatayon ni Kristo. Pero ano nagsulod man sila sa adlaw sinagoga? Nagsulod sila sa adlaw ipapahulay dito sa sinagoga. Ang tubag anak at that time dili pa man tawag ang ingon kadako ang Kristyanismo at that time.
minority pa man sila, and at the same time law of the land ang adlong ipapahulay. So kung dili sila mapahulay sa adlong product man sila patyon man, so mo nang kinahanglan sila mosunod. Kung ay mo tan-awon ang Sabat, complete rest nga ang gibuhat sa mga apostol, gibuhat sa mga disipulo, pagsulod sa adlong papahulay, nagwali, nagtudlo, nang-convert, tawag ining mga tinuod nga sabadista, kining SDA manggod, mga fake manggod na sila nga sabadista. Nang-convert sila mga tinuod nga mga sabadista kay para mahimong Kristiyano. So buti pasabot, wala sila mag-observe kung unsa ang pag-solemnize sa gitawag og mga Hudyo. Nisulod sila, sumala sa gitawag og ilang ordinansa, ilang balaod kaniadto, pero ang essence sa gitawag og pagpahuli wala na nila gituman. Nga naman humana ang function sa mga Hudyo. Ang ilang gituman ang kang Kristo nga panahon ug ang pagsilyo ni Kristo iyang dugo ni anang maong kasabutan tali kang Kristo o sa iyahang gitawag og simbahan. So mo na hinungdan nga kanang mo nagingon din nga nganong gi-transfer tungod kay ang simbahang Katolika na ay divine authority through Christ. Kay si Kristo man ang founder ni ining maong iglesia. Kanang SDA mga Amerikano gatukod ana mo nandita mo tuo nila ngano man kay atong kalag kung mutuo ta nila sigurado gyud nga maimpierno.